and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyom sa nagbangutang kasing-kasing. Oh, sa'yo mali kang nauli. Oh, nga naman. Reklamo ka nga sayo ko na uli, ha? Kuan, kining... Aw saman, di ka gustong uli kog sayo? O mo balik kog lakaw? Balik kog lakaw? Anong balik magaglakaw? Siga man ko na mata ni mo na uli kog sayo. Oh, diha. Day kate. Oy. Biday. Ni ade ka utik. Unsa may gitaho nimo kang Franco, ha? Nga nakita ko nimo sa Queen Hotel? Ha? Wa ka musulti kang Franco nga may laki ba kung gikatagbo dito? Unsa? Mao ba di imong gisulti nga ito kang Franco, ha? Utik. Oy. Nga ko gisulti ni. Bay Franco ka. Do na kay meeting dito sa networking. O mo na, Kati. Muna yung gisulti na ako. Oh, laki. Kay hotel ra ba itong akong giadtuan? Base pag nisulti ni siya nimo nga may lalaki kong gikatagbo dito. Wa, uy. Dili na mahitabo. Oy, simbako. Ngano ko taon nga mao man ay akong isulti ni Bay Franco. O nga, naibaw man ko nga buutan kang pag-asawa. Unsa ate? Daw, buutan ko pag-asawa, uy. Ug dili mahitabo nga mudua kag laing team. Uy, Simbako in town, Gani. utik. Lakers ra jud ko. Dili jud ko sa Golden State. Saman! Saka? Kati, saan nang dani mo? Ay, gidan kita ka upagkaon dong. Uy, Mga unta, magsauta. Ha? Nagpalit-palit pag ka, eh. Una ko man ko nimo. Bawi ni nako ba sa mga panahon nga dugay kong muuli. Mao ba? Lipayang Bay Franco. Saman! Inom di otik, uy. Ang man, og dili siya malipay, no? Lingkod una, otik, lingkod una. Kay mga unta. Ay, dugay kita ko ta makadungan sa pagkaon, di ba? No, nahala. Grasya ko na. Ang man og balibaran. Hebaw man ko ba? Hebaw jud ko nga di jud ka mo balibad utik. Kaon ra may wa nimo. Saman! Dili pinugbe tabangi ko dong. Ate sa okay mag-ilis ako ha. Okay, dai, sige. Ako rin pahimutang ni mga pagkaon. Ito si Inday Claire. Pukawa kay magsahot ta. O, Kati. Okay, mag-ilis ako ha. Utek, uy, Oh, ayaw gyud paglakaw ha? Oh. Ayaw gyud paglakaw kay mga unta. Ha? Kate. Lagi. Sige, arin ako ha. Day Claire. Ay, gawas una si mong kwarto day kay mga unta. Ay. Ragayang bagol da. Ha? Unsay hayang bagol ba? Naklaro rin. Kon ba? Muna sinultihan sa mga karaan, bay. Oh. Basta malipayo ng tao, ilang ingnon nga hayang bagol. Wa na rong panahon na, oy. Mo lagi. Milagro. Si Milagro. Wa pa'y pupanagana nga nisulti nga. Wa ba kumutaho nimo nga may lalaki siyang gikatagbo dito sa hotel. Bitaw ba yutik? Simple rin tayo. Di yung ka makatuo. Kay prangkaman. Bayutik. Wow, kalami gud aning imong gidama nga sudan. Para ka na ra. Mo na gitawag o gambas o isdang pompano. Bitaw. Gamay kay ko gikaon. Ha? Gamay. Gamay? Bantog raw tig, no? Huh? Hastang buko giusa. Saman! Nugon man. Dong Franco dong. Day. Are dong bid. Hungitan ta ka dong. Oh. Hungitan ti ka aning gambas. Nga. Ka-sweet naman. Ako na lang good. Ungitan pagita, eh. Ikaw ba? Ayoko ko palagutag. Huwag ko
hungit-hungitan ta ka. Ala. Ikaw, ibubo ko nilo sa imong oron. Sige na, God. Nga na lang. Di, pag yun. Hungitan ka ni Mama, oh. Bitaw-bitaw by Franco. Sige na. Nga na. Sige. O ka na ba? Kaparusunti ka aning pumpanuron. Mama, oy. Nakuan na sa mi gamay. Pahira na to og tisyo ang imong abil. Saman! Magpangita ka anang... Panggaabay. Kanang ingon ana nga style nga magpangita ka. Ay, susutik. Di na siya makakita og babay nga magpangga sama nako. Sama sa akong pagpangga niya. Di ba do? Lipay kayo kung nagkabati, anak, ma. Kay dungog ka, Franco. Salamat kayo. Otik! Magpalitag beer. Mag-inom ta. Ay, panagsarabitaw. Muinom ka, ma? Ay, kuan, muinom manggani ko dito sa Ersto Bar, muinom man jud ko. Noon sa ba? Nya diri na noon di ko muinom nga naas papa nimo ang akong kauban. Ay panagsarap bitaw ninak. Hatagi lang migigayon si papa nimo. Murag taud-taud na gyud nga wa kami magkabanding. Sure, yes, ma. Lipay kaayo ko. I hope and pray nga dili na mo mag-away ni Papa Franco. Ay, yes, anak. Mahal ko kay ni mong amahan, oy. Mahal ko gyud kaayo ni. Kati. Saman! May ibog mo sa tani kalagay. Hilom di otik. May ibog tani kahimtanga! Dagway ba ni mo? Mapagminyo na. Ano ma? Di lang ko anang minyo eh. Ha? Di ko. Nga naman? Na. Budhian pala mo niya ko sa kong asawa. Unsa? Bito. Hadlo ko budhian ko sa kong asawa kay pastilan. Nanimahong araba kong abog. Nanimahong adlaw. Usahay, manimahong pusit ug buwad. Okay nga naman, Otik. Ang akong bana, nanimaho masadi siyang init sa adlaw. Pero may maning magkaapog. Nanimaho naman yung buwad. Kay tuslo buwa. Unya, unsa man, gibudhian ba day nako? Saman! Tarong nga akong tubag! Gibudhian ba nako kalitse? Ma, Kati. nasuko ka? Wala ko kauyon sa gisulting, Otik! Ang imong amahan in town. Ingon man ana na siya. Parehas man na sila manindag tuslo buwa. Yo man, nagbudi ba ko sa imong amahan, Claire, ha? Nagbudi ba ko? Wa, oy. Ikaw ba usahay? Si, utik nga, ha? Usahay ba? Hait og dila usahay ni si utik manulti. Be, ang bira gutong kutsilyo, be, kay putlan ko ni sis yang dila. Nindot karon. Ha? Uy! Butan stila. Katawa ka man, utik! Di ko mahadlok putlang dila. Mahadlok. Maho ba? Di ko mahadlok. Hindi ka mahadlok. Oo. Okay. Kuha ako chilyo, day, be. Kay tulion ko ni. Ay, ato na ko ay, uli na ko. Awara? Uli na ko. Hadlok lagi ka no'y utik. Huwag ka matuli. Unsa? Saman! Ambe day katebe, ambe be. Kay magpalit kog beer, ambe be. Ribi. Sige, pagpalit ito. Pagdali. Ayaw na mo palapi, ma. Naubay-ubay ng inyong nainom. Tulo na ka grande. Ay, okay naman, Inday ba? Kay ni Aramanta sa bay. Dili ba, Franco? Oo. Muna, okay ra, day. Okay, matuog na lang ko, ma, pa. Sige na, katog na. Ma, matuog na ko, okay? Sige. Paday lang, anak. Kay mag-inom pa min papa mo. Night, ma. Sige. Katog na. Noy utik. Arisa ako. Padayon Inday. Padayon. Okay, Otek. Padayon ta sa pagtagay. Patik! Unsa man ka, Mr. Martinez? How are you?
Okay ra ka? No problem. Saba ko na. Sir, uy Okay ra gyud ko, Sofia. Okay ra gyud. No problem. hikap-hikapon lang, sir. Olo, sir, basig magmingaw ka. Gimingawan ka. Yun na. Yes, sir? Nga naman, Mr. Martinez, ha? Kanang misuon. O, nag-short lang. Where? Kana siya. Gusto ko makaila diya. Kana? Kinsa na siya? Si Janice ka na, ang singer nilang Franco. Kinsa na siya, Sofia? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!